guys! Welcome back to my YouTube channel. So, wala jud ko yung may i-vlog siguro this buon. Kay gisipon, kay course in Saturday ni duty pa ko din. Pag uli na ako, na ginahanin na din ko. Naong, wala na si mentag sipon rani niya. Bura ko gilantan, gabi. So, nag-all na ko kung siya ako yung entry sa akong premiere kay wala ko yamoy i-video kayo dapat mag-vlog ko so sao na lang nasiro jud ko papatay kwarta papatay video giatay so wala jud ko kabalon siya akong i-vlog karon na week. So, let's see kung unsa mantag maayon ako oy. Lain akong tingog, di ba? Pero hagaw-haw sa ron. Inom na ko og kuan, Sinopret and everything. So, see you unsa na pud ako mauna-una ani maglitanya na lang dagway ko diri. Nya. Wa pa koy tingog. So, see you later. Ambot lang. A few moments later. So, kapoy kaining mo sakit ano. Ambot na lang. Balag po bari basta way sakit. Naglibog na ko kung unsay ako i-video. Keep fighting, girl. No, there's no slowing down. You and 2,000 years later. So, wala ko'y ma-post na video for this week. Kay katong i-view na ko before. Ito akong gi-record na koan ag sa Monday ba to? Monday, August, something. Basta ako na lang ibutang din ha. Gisipon kay ko dayon. Grabe ang running nose. Grabe ang sipon. Dayon, gilantan ko. Saturday sa gabi and Sunday gilantan ko. Monday, wala na. Nainom na ko kuan. Pero labad pa Japon kayo akong ulo. Dayon. Nitrabaho ko pagka Wednesday. Nitry ko trabaho kay absent ako sa kakauban. Ang ending ni uli ko kay wala di ayo ko hutoy. So mo patay toy pag Wednesday mo patay toy paggawa sa akong ubo ana. Pero dili gid kay siya nga hubak yug ko mo nang ilhan kay nang gikantag sakit no kay luy-luy atong mata. So kanang naangag detalye na lang ko ani kay wala ko'y may vlog dayon. Lain day kay ning magsakit wala o kabalo kung COVID ba to sa kato. Feeling na ako ano dito trangkaso dito as in flu nga. Kay sipon dayon labad kay akong ulo then gilantan ko anang mga kuan Saturday so mga to lain kay atong lawas bro siya bayad bro siya ambot wala po kong sukad na nang wala po kabalo kong sako. Noon sa tanang symptoms may mutang gid nga COVID na gidagway ka. So muto karon ikawan week ron Sunday naligo og sulay pero napagyapon ko something nga sipon-sipon or gamay na nga ubo-ubo nga magkuan. Dayon niligo na lang yung kay 1 week ko walay trabaho guys, grabe. Kaya nananghid na lang ko sa mga kuan nga. Hoy, dili ko kakuan ron, wala ko'y premiere, wala ko'y video, kay nagkasakit jud ko, grabe. Di ko kapoy kay nung natay ko ano, dili lalim jud. So, mao to guys. Akong gibuhat. Ninom akong banggi pang inom kay kana ang paracetamol agilantan ko. Dayon nasa top Sinopret. Mura man to dayon tubig lang jud si inom tubig niya. Ay na kay ni magsakit tanong kay wa joy gana mo kaon as in wala joy ko mga Monday man to Saturday ko sa gabi gilantan then Wednesday Monday Tuesday wala na ko'y peace.
Wala, lain ka ang sipon, grabe, gatulo yun. Wala lang kung mag-record man nanta ko, di ba, merong clip, muna, ga-record ko, mga Tuesday, diwa, nandiyoy gana mag-record sa cellphone kay, di na dyan ako, feel, miss mag-record pa ko nga, hi guys, to this video, wala na lang kay, di na dyan ako kaya open og kuan cellphone, as in totally wala ko cellphone, nagbaway dyan po, hindi na Lord, ayaw na taong ko magsakit, Lord, 1 week wala trabaho, so wala income and everything. Sure. So, mga to, ang wala, ganun siya, ayun eh. At, mukhaon nagyabong kong lugaw, oy, bala, og, kaya na ang wala ko higana mukhaon, kaon siya pong hindi ko ganan matugos hospital, my love. So, mga to, guys. Sa una man ani, sige pa mong kong gisipon, as in, labat kay dirigid, oh. Grabe, ambot, kantrang kaso, juda ko ito, diri. Kung wala to natangtang, as in, labat kay akong ulo. Nya, pero 1 week, karong Sunday naman karon August, sa karon 28, 29, 27, ambot, basta, kaya na ang kuan. Yung kumaligo na lang jud ko. Kaya patrabaho na raba ko. Luwi kaya ako makawan, wala na lang kuan. So, kung saan na mga ano no. So, di jud na ito manikalan nga magkasakit jud ka. Munang, guys, please take care of your body. Kaya dagan bang mas jud ka dapat. Ambot ug unsa yuga to. Ambot wa ko kabalo ko sa bato. COVID baka to. Yag. Simba ko. Nya gabi kay ako ang nervous, anxiety na ko. My God, kay matulog ko. Magananan og magkurog ko kay overthinking kasi wala ka nakabalo. Sa mga wala nakabalo da. Grabe kay ko mag-overthink. Then anxiety hon kay ko as in nervous son kayo nga. Gamay la galing buto kay mo anak na ko. Mana. So nang mo nang ko dili jud lang inani jud ko sipunon kanang mga hapit tag sa kabulan maayo nain kaayo nang di ko ganahan nga magsakit ko na kay dugay kay ko maayo din ko walay mga kuan kay mga tigulang na ba ni mga dire so sa mo to guys sa una ni wala na ko i-video so mga detalyado na lang detail na lang ko din nani. Lain pa kayo akong humata, hiloy pa. Naligo ko ganina mga dahon-dahon. As in, kung nga dili ko dagoy ni dinggi kay sa din na gilantan ko bro ko yung bro lahi ra gyud to siya. Ambot virus ba ka to? Ambot ka COVID naman siguro to. Sa to, buyag simba ko pud ay. Wala ra baya pud ko dili ra gyud siya totally nga hutoy gyud nga. Kanang ubong nag-ubos siya brag agi ra gyud to siya sa sipon brag gyud to siya agi sa sipon ra pud siya ingon nga nagutoy yo kana wala ra biya pud ginang kulod mo gyud akong ikahadlukan kay nya mag-ubo ko nya mahadlok kay murag matuma na kay ko nang ubo kay sa una sa gamay sa dalaga pa ko nahutoy biya kay ko sa una bro ko ginawa ko bro basta di makatrauma kaayo kabalo di bibe mo di ko katulon og kuan bitaw dili ko katulon og sa ngalan ani tambal nga dako ginuo ko labi nang dili coated kanang kuan ra nga brag hubo hukas hindi ko katulon ana so mo to guys pasensya na kayo sa video kay bragati detail ako kay wala man pug koy ma-upload dayon basta so mora tong ako makuan magpasalamat ko sa Ginoo nga arang-arang na akong feeling basin maka-duty na akong mapuhon at least nakaligo na ko karon so padingot pagyapon ko pero may na totally mahil na yug ko in Jesus name on and wait sa The next day. hi guys so quick update ng duty na di ay ko so I'm back to work
Pero gisipon pagyapon ko. So, Monday, na-duty na ko. So, praise the Lord. Burag, arang-arang na ako ang feeling. Pero, lain pa yun ang gikan tag sakit no kay kanang naang. Lain yung gikan tag sakit kay burag hurong pa tong ulo din. Basta, napakoy gamay sipon kay kabalo lagi mo akong sipon. Maabtan lagi siya 2 years. Dugay kay siya maayo, malagot kayo kuha niya akong sipon. Nasulod kong CR. Nag-update ra ko para jud mako lingasa ang tubig. Para lang makuha na akong update kuan sa vlog. Pag-update ra dito sa ako ang YouTube kay wala ko i-video kay wala ko kay I am sick. Char. I got sick. So na ako sa work. Mag-lunch ko today. Ga-update lang gugo ninyo, char. Manghinaw sa ko. Manghinaw ko dito sa baon ko. Na ako sa trabahoan na. Update lang pag may time niya. Maot pa kay akong, lain pa akong mata o. Hiloy pa ba? Lain kayo ng weekend tag ko ano. So, let's eat. Ay, mga unta. So, wala pagyapong ko'y gana makaon. Nang lalakong saging. Sipon pagyapon na ang hangal. Lunch break na ako. So, that's also na ba. Thank you for watching. Mag-update ra ko sa mga paghitabo. A few moments later. So, yun lang guys, ang update na ko karon na video. Nagpa-update lagi ko nga nagsakit ko. So, char. So, that's all guys. Thank you for watching. And, please keep safe and stay healthy. Bye for now. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れない